Yala, kumusta? Maayong gabi nasab diha kanimo nga nagsubaybay nasab niini nga programa diha sa tong Ginoo. Jesus is Forever diri sa Christian Broadcasting Channel, no, CDO. Sa atong mga higala diha nga nagsubaybay sa bisan asa nga dapit sa Luzon man, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi diha kaninyo mga igsoon, labi na sa mga kaigsuonan nato diha sa Mantibugaw. Labi na sa Glorious Christian Fellowship, mga members, mga kauban nato diya nga nagtan-aw niini nga programa, no, sa na Jesus Forever with Bishop Weng Pacheco, no. Higala ana punta karon sa bag-ong takna, no, nga gihatag sa tong buhi nga Dios alang sa paghimaya ug pagkanta diya sa iyang ngalan, no. Natay awit karon mga igsoon nga nagaingon, no, kung ikaw man gisulayan karon, no, kini nga awit pwede ka mo kanta ani nga awit, no, kay kung ikaw gisulayan, kung ikaw naluya man diya sa imong pagtuo diya sa tong Ginoo, no, pwede pud ni nga kanta nga mahimo nimo nga prayer diya sa tong Ginoo, no, kung ikaw man gisulayan o ikaw man naluya or ikaw man gisulayan ang imong pagtuo ani nga mga panahon karon, no. Ang title ani is Lig-una ko. O Ginoo, sulayan ako nga mosalig pa ba ako kanimo, usa na nga moyo ko kaligon o kuso, pangisusi mo na ang kinabuhi ko, na dili ko mo biya kanimo. O Ginoo, sulayan ako nga mosalig pa ba ako kanimo, usa na nga moyo ko kaligon o kuso, pangisusi mo na ang kinabuhi ko, na dili ko mo biya kanimo. Bisan pa man sa unsang sitwasyon, sa kawadon kalisod, paglutos ug pagsulay mo sa ligiyapon ko nimo Ginoo. Lig-on ako Ginoong Hesukristo, padaka kong pagtuo, pangamuyo ko nimo Espiritu Santo, kay gisulayan ko sa akong pagtuo. Lig-on ako Ginoong Hesukristo, padaka kong pagtuo, pangamuyo ko nimo Espiritu Santo, gisulayan ko sa akong pagtuo. O Ginoo, gisulayan ako nga mosalig pa ba ako kanimo, usa na nga moyo ko kaligon o kuso, pangisusi mo na ang kinabuhi
nga dili ko mubiyag kanimo. San pa man sa unsang sitwasyon, sa kawadon kalisod, paglutos o pagsulay mo sa ligiyapon ko nimo Ginoo. Ligon ako Ginoong Hesukristo, padaka akong pagtuo, kapangamoy ko nimo Espiritu Santo, igisulayan ko sa akong pagtuo. Ligon ako Ginoong Hesukristo, padaka akong pagtuo, kapangamoy ko nimo Espiritu Santo, igisulayan ko sa akong pagtuo. Ligon ako Ginoong Hesukristo, padaka akong pagtuo, kapangamoy ko nimo Espiritu Santo, igisulayan ko sa akong pagtuo. Ligon ako. May gabi sa tanan, daligo ng Ginoo mga igsoon. Another week, another ining panahon gihatag sa Ginoo alang sa mga alagad, alang sa mga bishop, pastors, mga rabay, mga pari. Salamat sa inyong pagsuporta. Naghimutag mga panagtapok sa mga churches. Then naghiusa ta sa pag-ampo, ug wala lang ta nag-concentrate sa pag-ampo sa Pilipinas, kundi nag-ampo ta kauban ng Israel ug ang ubang pang mga nasod. Giampo nato ang kaluwasan ngadto sa ila. Giampo nato mga igsoon ang kalinaw sa tibok kalibutan ug kabag-uhan sa atong nasod. Tungod kay dili man ta moingon mga igsoon nganong nahitabo ni nganong nahitabo ni. Nahitabo ni mga igsoon tungod kay negatibo ta. Pero maminti ta mag-comments, magkomentaryo, bagulbol. Atong buhaton mga igsoon, instead magbagulbol, mag-ampo. I-pray ang atong nasod. I-ampo. Kay kung nakita po nimo kaning matod pahayahay o patsada ang dagan sa atong nasod, basi makalimot na ka sa pag-ampo. Ug pagpasalamat sa Dios nga ang Dios gihapon may naghatag niya ng tanan. Ang mga pagsulay, panghitabo sa kinabuhi nato gialaw na sa Ginoo para nga magtawag ka sa iya. Magtawag ka sa iya. Dili ang pagsulay nga nahitabo sa imo, ang troubles na nahitabo sa imo para magpalayo ka sa Ginoo, dili. Para magpatabang ka sa Ginoo. So dalago ng Ginoo mga igsoon, akong mga pangumusta sa Hawaii, sa akong mga igsoon diha, salamat sa Ginoo, og sa Malta, sa Saudi, sa uban pang dapit mga igsoon sa gawas sa nasod, og dinhi sa Pilipinas, sa mga kaigsuonan nagsunod nining maong programa adunay ta sa Facebook, sa YouTube. Hallelujah, dalago ng Ginoo. So akong pagpasalamat og prayer sa matag usa nga kamo mismo naa sa Kabasko piskay sa panglawas og bisan pa sa tanan nga mga buluhaton mga igsoon. So padayon ko gampo bisan sa mga negosyante, labi na sa jug commercial, nga ang Dios magapalambo, magapausuwag sa inyong mga negosyo. Dalagyon ang Ginoo. O Ginoo mga igsoon, nagpadayon ta sa mensahe sa gitawag og building our self-image. Creating our self-image. Adunay gitawag mga igsoon nga usa ka kaning panultihon. Ang panultihon nagaingon mga igsoon dinhi. Ingon siya dinhi. The most reliable way to predict the future is to create it
the most reliable way to predict the future is to create it. The most reliable. No? Kaya nga naman, sometimes sa ato, through expectation, daghan man mga igsoon tao nga, orag sa pangandoy na lang, gusto nga makakwarta og daghan. Pero sa diha nga niabot ang kwarta nga daghan, nagproblema. Mga igsoon, ngano kay dili, wala sila na prepare. Wala sila na andam. Ang ilang hunahuna, ang ilang pagkatao, wala maandam. Nausab sa unang panahon, walakaw, nga walay kahadlok sa paglakaw sa dalan. Nga naman, kay wala may kuuton, ni kawaton sa iya. Pero sa diha nga diin, nakakwarta na siya. Daghan ang kabalakaw, kahadlok. Okay? So, man ang mga sitwasyon, mga igsoon, nga sometimes kinanglan atong i-create. Tunan, i-build up nato ang mga sitwasyon. So, matod pa din mga igsoon, balik ko na ko pagbasa, no? Sa 43 verse 1, kay ato ramang gini siyang nabasa. Apan karon kini mao ang giingon ni Yoba nga nagbuhat kanimo o Jacob. Ug siya nga nagumol kanimo Israel. Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw. Natawag ko na ikaw pinagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Sa diha nga ikaw nagaubog sa tubig ako magaman kanimo. Og sa kasapaan dili magalapaw kanimo diha nga ikaw magalakaw latas sa kalayo ikaw dili masunog ni ang kalayo mo silaob diha kanimo. Kaya ako si Yoba nga imong Dios ang mulaan sa Israel ang imong manunubos gihatag na nanako ang Ehipto. Ingon nga imong lukat ang Utopia ug ang Seba nga puli kanimo. So, mo ni plano sa Ginoo sa ato. So, adto na may gitawag mga igsoon nga kining kalibog, kaguliyang nga wala ma plaster dinhi sa atong kinabuhi. Sultihan ko ikaw. Matod pa sa Ginoo dinhi, ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw. Okay? Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw, natawag ko na ikaw, pinagi sa imong ngalan. Ikaw, ako man. Kung ikaw magalakaw o nagaubog sa tubig, ako magauban kanimo. Sa kasapaan, dili magalapaw kanimo. Sa kalayo, dili magasunog. Dili ka masunog. Nimo silaob diha kanimo. Mani plano sa Ginoo, mga igsoon. Ako si Yoba nga imong Dios, balaan sa Israel. Imong manunubos gihatag nako kanimo ang Ehipto ingon nga lukat. Utopian Seba puli kanimo. Sambot pa sabot blessing, panalangin mga igsoon ang giplano sa Ginoo sa matag usa kanato. Praise the Lord. Mag-pray sa ta mga igsoon. Amahan nga Dios, salamat kaayo ning dapit sa kagabian. Salamat Lord nga imong i-bless imong pulong. Tagay ka mga nauna man dinawatanon kasing-kasing mapuyan sa imong mensahe. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Building our self-image. Building our self-image, mga igsoon. Ano na pangutana nga, where you build yourself. Where you build your self-image. You know, asa man na build up ang imong image, imong images. Gayon ako at tumiyagin si Mana mga igsoon. Ano na upat na pwedeng ma-build up, ma-create ang atong images. Number 1 is environment. Number 2, yourself. And number 3, the devil. Number 4, sa Ginoo, God. Sa plano sa Dios sa ato kinabuhi. So, where you build your self-image. Where? So, dinhi mga igsoon na hibawan nato ni. So, ang truths dinhi, mga igsoon, ang kamatuoran dinhi,
Nga daghan tao, nga na mong inosente, sa ilang ginabuhat. Ambot kung ipasabot mga igsoon, nga nung himo siyang inosente, tungod kay ang iyang ginauna, nga kanang iyang gibuhat is maayo. No? Maayo. Ang balaod ba gihatag ba ang balaod para nga makabalo ka kung sayop ba ang gibuhat nimo or dili. Di ba? Gipresentar ang balaod para nga dili buhaton kay kana siya sayop. So, ang balaod gihatag to identify na kanang mga butang nga sayop or dili sayop. So, mo na siya ang balaod. Mo na nga ang Ginoo naghatag man siya siyang balaod. Pero daghan gyapon ang wala nakatuman. Pero acceptable diya sa Ginoo tungod kay siya mismo na mao'y naglukat kanato pinagi siyang pagpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Ang gingot sa Ginoo dinhi, i-focus na to atong kaugalingon diha sa pag-build up sa Ginoo. Gi-build up ta sa Ginoo. Ingon ang Ginoo mga igsoon sa Philippians 4:8 and 9. Nagingon siya da, fix your thoughts on what is true, good, right, about things that are pure, lovely, and dwells, and pure, good things. Think about all you can praise God. So, ang ingon din yung mga igsoon, fix, isentro ang imong huna-huna sa mga butang unsay tinuod, unsay maayo. Huna-huna ang mga igsoon say putli, mahigugmaon. Puyo diha nianang mga maayong butang, mga igsoon. Puyo diha sa gitawag nga mga butang nga naay mga pagdaig. Mo na siya ang sa Dios nga pag-create sa atong kaugalingon. So, kung kita mga igsoon naga-build up or naga-create sa atong kaugalingon diha mga igsoon sa Dios, sa plano sa Dios. So, adunay patsada og nindot mga igsoon ang dangatan or panghitabo sa imong kinabuhi. Usa ka pastor mga igsoon gi-interview siya. Nay something gabation siyang lawas. So, moto siyang giadto siya sa ospital. Pagadto ni sa ospital mga igsoon, nakita sa doktor nga naay cancer ang pastor. Then ang doktor dugay pa gyud siyang may istorya or musulti sa pastor kay ang hunahuna sa doktor nga kung sultihan ko ang pastor nga naa siya'y gibating sakit. Basig mag-all. Normal man mga igsoon nga makabati kag negatibo or sakit sa imong lawas, normal gyud nga mag-all ka. Normal na siya mga igsoon nga mag-all ka. Pero natingalan doktor mga igsoon tungod kay sa diha nga giistoryahan sa doktor ang pastor nga naa siya sakit na siya gibating sakit mga igsoon, nalipay ang pastor. Nalipay ang pastor. Nangutanang doktor, pastor, nganong nalipay man ka nga mostly sa ako mga pasyente sa diya nga magpa-check up sila dinhikan nako mag-uol sila. Mag-uol sila. Pero ikaw, orag wala man ka mag-uol. Gani, orag nakita nako diya sa imo nga kuan kanang wala ka na tandog sa akong istorya sa imo. Ang sulti ra gyud sa pastor ngadto sa doktor. Gi-create nako ang akong kaugalingon. Wala sa paghuna-huna sa mga butang nga kalibutanon, kundi langit nun. Gi-build up niya ang iyang image to believe what is the promise sa Dios, sa kinabuhi sa tao. What is God's plan? What is God's plan? Iyang gi-create ang iyang kaugalingon. Iyang gi-build up ang iyang kaugalingon to the promise. Ang pastor nagingon, nag-quote siya verse sa Philippians 1:21. Nagingon siya, according to Paul, for to me to live is Christ,
and to die is gain. Ang pagkinabuhi nako para kay Kristo, ang kamatayon mo'y pagdaog. Ang doktor mga igsoon, instead nga ang doktor mo'y daghan gyud nga reports or daghan words nga isulti sa iya, siya mo'y daghan nga mga encouragement or pagdasig o pagwali sa doktor. O ang doktor, nag-sinner's prayer sila. Mga igsoon. Nga naman tungod kay nasabtan sa doktor, ang pag-share niya nga, bisan pag-unsaon nato mga igsoon sa pagpataas sa atong kinabuhi kung ang Dios mismo moingon nga diha ra kataman. Bisan pag-unsa kadaghan sa atong bahandi mga igsoon nga natigom dinis kalibutan mga igsoon, pagkamatay nimo wa gyud kay madala. Bisan pag ang imong mga anak nga babae pinakagwapa mga igsoon sa kalibutan. Imong mga lalaking mga anak, mga degree holder, professional, imo ra gyapon na silang biyaan. Imo ra gyapon na silang talikdan. Bisan pag nakaangkon ka og mga patsadang mga sakyanan, balay ug unsa diha nga negosyo, mauswagon nga business, imo ra gyapon ang biyaan. Og ang Dios mga igsoon wala nagpili o wala nagsulti nga unsa edad mamatay ang tao. No, mostly lang nag-ingon mga igsoon nga praise the Lord kung adunay gipangutana nako mga igsoon gahapon sa among Bible study. Bilay imong edad nay, ingon siya. 79. Nag-ingon ko sa iya, salamat sa Ginoo nga nalagpasan na nimo ang imong pagkabatanon. 79, 60 ra ang senior citizen. No, 60 ang senior citizen. Pero siya 79. Nay, kumusta ka? Ingon siya. Nagpaabot. Unsay imong gipaabot nay? Nga kwaon siya sa Ginoo. Ingon nay, spend your life to God. Di ihatag na ang imong kinabuhi sa Ginoo. Nabuhi ta diha sa Ginoo. Ang kamatayon nato may pagdaog. Dito sa langit nay wala nay tigulang dito. Dito sa langit wala nay balatian dito. Mo nay atong tinguhaon, atong tinguhaon. So salamat sa Ginoo mga igsoon, no? At aduna lang koy usa ka things nga ibilin sa ato kini. Kinsa ba ang tao nga gigamit para nga kanunay kang mamotivate sa imong kaugalingon? Kinsa ba? Imo bang pastors? Papa ba nimo? Mama ba nimo? Or kinsa ba? Imo bang friend? Igsoon? Or the one who listen without judgment? Nga musulti kag problema sa iyaha and then maminaw lang siya sa imo, then dili siya maghukom sa imo. Or the one tells you the hard truths. Na ay kanang imong friend ba ka, imong close friend ba ka, or pastor ba ka nimo, or imong mentor, or imong parents, nagsulti sa imo sa kaning lawom o bugat nga kamatuoran. Or the one who celebrate your wins, big or small. Nga miunong sa imo sa diha nga nagmadaogon ka o sa diha nga kaning napakyas ka ni unong sa imo. Or stays even during your worst moment. Bisan sa grabe ng pagsulay na itabo si kinabuhi is nagpabilin siya. Kana nga tao pabilin diha igsoon. Pabilin diha kaniya. So dalaygon ang Ginoo mga igsoon, praise the Lord, dalaygon ang Ginoo. Sabat sa akong pag-ampo alang sa pagdawat, no? Kung wala pa ka nagdawat kay Jesus, nga Ginoo maluluwas dawata si Jesus nga personal nga Ginoo maluluwas. Amahan, salamat ning kagabion. Gidola ko kanimo ban sa pagpaubos. Nangayo pasaylo sa akong mga kalapasan. Karon sumala sa imong pulong sa Roma 10:9, kung isugid nako sa akong baba nga si Jesus Ginoo, muto ako sa kinising-kasing nga ikaw nabanhaw gikas mga minatay, maluwas ako. Salamat sa pagluwas mo kanako. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name,
Amen. Sa tanan usab o Dios nga nagsakit, nagbalatian, ayuha ang ilang mga sakit, naaman sila sa ilang panimalay, o naaman sa hospital karon. Nagaampo ko, gikan sa Limpulo, paingon sa Lapalapa, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat sa pag-ayo. In Jesus' name, Amen. Salamati ang Ginoo sa kaluwasan, kayuhan. Wala na tayo panahon, may gabi sa tanan.